Mga kaigsunan, mao kini atong biyahe no, gikan kini sa Fairhill sa Kalinan District B. Ug nakauban nato dinhi ang ato nga mga kaigsunan, mga church elders and mga church officers nga mao'y nag-assist sa atong bautismo, kay nga mga batanon nga mausab ang nagtabang para ma-facilitate kini nga ministeryo nga ginahimo dinhi sa kabukiran sa Kalinan B District. Angkas na lang mo, angkas. Aniya usab ang dugang pa nga mga kaigsunan, ang uban kanila na daw paktas lang tungod kay gibilin nila ang ilang sakyanan dito tabok sa tulay. Pero bisan pa ngayon ani kalayo, sa gihapon sila malipayon no mga kaigsunan nga nagabuhat alang sa Ginoo, labi na sa pagpangdaog og kamiling kalag. Napa man diha banda? Amo na lang gipadayon ang among pagbiyahe tungod kay doon na pay uban nga nabilin nga mga kaigsunan, so gihulatan nila samtang ang uban naguna nagyud og lakaw. So ingon ani kalisod ang dalan, may nalang gani kay pagbiyahe namo ani nga panahon init mga kaigsunan. Mo na nga uga pa ang uban nga bahin sa mga yuta. Mao ni ang usa sa mga tulay nga atong ginatabok. So you can just imagine mga kaigsunan kung pasa ang yuta. So grabe yun ni ka-struggle, pero ang atong mga magbubuhat nga na-assign dinhi kauban sa mga kaigsunan nga nagasuporta, nagapadayon gyud no uban sa kadasig. O nga kudos sa tanan nga mga church members ni ini nga distrito usab. So pauli na kita gikan sa bautismo. Mao ning mga kaigsunan usab nga naguna na og baktas. So far dunay 30 ka mga hamiling kalag nga atong nadala sa bautismo, ug malipayon kami sa pagpahibalo kaninyo nga nagapadayon ng pakusog sa buhat dinhi usab nga bahin tungod bisan pa sa pandemya nga atong ginatuwang karon sa COVID-19. By the way, pipila lang day ka mga factual information about sa Kalinan District. Kaniadto ang Kalinan District usa kini siya usa ni siya sa mga dako nga mga distrito dinhi sa Davao Mission. Naga-compose kini sa mga 26 churches to 25 to 26 churches including companies nga naa sa kabukiran. Ug tungod kay nakita sa atong mga pangulo ang need nga dapat yun nga dunay close proximity sa pag hatag og pastoral care sa ato nga mga kaigsunan, gibahin ang distrito last year ug nga ang Kalinan District nga usa nabahin sa duha, namely ang Kalinan A ug ang Kalinan B. Ang Kalinan A do na kini siya siyam ka mga simbahan. Ang inyong alagad mao ang nagadumala niini. Unya ang Kalinan B mao siya ang sobra no sa napulo, close to 20 na actually ni sila karon nga mga simbahan tungod sa nagatubo nila nga mga membership usab. So sa gihapon buot namo nga pasalamatan ang tanan nga suporta sa pagampo, suporta sa presensya sa mga kaigsunan. Aniyan usab ang usa ka tulay. So landlog ni siya agian actually mga kaigsunan panahon sa ting-ulan. Kining igsuon nga nagauban ako mao ni siya church elder sa Tamugan Seventh-day Adventist Church, si Brother Dexter Gutierrez. Kisundan niya ang atong igsuon sa gikan sa Bantol, si Brother Jongjong
usa-usab kini siya ka barangay Kagawad unya ang nagauna namo mao si brother Gigi Dungog ang ato usab nga church elder dito sa aming kawayan. Doon na usab pipila ka mga batan-on nga nagasunod din sa ako nga liyo. So doon ay batuon nga area, doon na po smooth lang kay nga area mga kaigsuonan, pero nonetheless nagahatag kini nato og inspiration o kadasig knowing usa kita sa mga pribilehiyo o privilege nga mga district nga nakapadayon gyapon sa pagministeryo bisan pa nga dunay restriction sa mobility sa uban nga mga bahin ini. In fact, ang uban nato nga mga kaigsuonan sa uban usab nga area diri sa South Philippine Union Conference hinahinay na pod nga nagabalik sa ingon ani nga pamaagi samtang uban lisod pa gyud no, napag yung mga panahon nga medyo okay na unta, pero tungod sa nagataas nga mga numero sa mga apektado nagabalik na pod. So another bridge nga among gitabok mga kaigsuonan. Ma-amaze ka tungod kay kini nga lugar dinhi layo naman tong among gibautismuhan kaganina, pero in between na abag pipila ka mga small communities sa maani inyo makita. Wala ni sila access sa elektrisidad tungod sa kalayo, pero makita nimo kung unsa usab sila ka organized, no, unsa usab sila ka malipayon sa ilang simple lang nga mga panginabuhi. So kasagaran sa produkto diri, as you can see sa atong video, mga mag-uumaki ni sila sa nagkalain-lain nga mga tanom. Doon ay mga mais, saging, kakao, kape. Doon na po yung uban nga mga upland rice. Actually ganina padulong sa baptismal site namin nagian nga mga pipila ka mga katawan nga nagabulad sa ilang nga dinurado rice. So sa kini sa mga mahal nga bugas mga kaigsuonan, ang nakaapan lang to kay dili ni sila basta-basta nga nagabaligya sa ilang produkto. So maswerte na kung makapalit ka sa ilaha, pero doon ay uban pod nga part ni hilabi na dito sa Marilog nga sa diin doon ay open market sa Dinurado. Pero kasagaran kining ato mga kaigsuonan nga lumad, wala kayo nila gyud gina baligya ang ilang mga produkto tungod kay this is for their own consumption. So kining area pod mga kaigsuonan, lisod-lisod din, no, palugsong mi dinhi. Maay na lang gani kay ang mga brakes sa among motorsiklo o kondisyon pagyud uban sa makusganon nga pagpugong sa manubela. Another bridge ang itabok. Oops, puno sa ni kadali tungod kay naay nag-ayos sa iyang motor ang among leadman. Kita nimo din nga naapagidaghan nga mga puloy-anan ang among agian samtang kami nagpadayon sa among biyahe pabalik na gikan sa usa ka bautismo nga among gihimo. Later sa tumoy ani nga video among ipakita ang mga candidates for baptism nga atong na-introduce dinha sa sabakan sa Ginoo. By the way, ang area di ay kung asa kita nagikan para sa bautismo. So subon ako mga kaigsuonan kabahin sa lugar o usa sa mga barangay nga nakasakop sa sitio kung asa nato gikanda ka baptism mao ang Barangay Bantol. Kining hanging bridge karon nga atong kitabukan, lalom-lalom, no, makita ninyo din ha. Usa kini sa mga hanging bridges nga every time matabok sa atong mga missionaries nga mga kaigsuonan, nagapa-picture yun sila sa maong hanging bridge. Okay, doon ay sense of accomplishment nga ilang gibati sa diha nga ilang matabok ang maong dapit. So as you can see mga kaigsuonan, medyo lisod yun ang dalan tungod sa mga bato. So subon ako ma-imagine ninyo kung unsa kalisod kini panahon nga tunay ulan. Sa gihapon doon na pag yung mga community nga nahimutang ni ini nga maong dapit. So lipay mi tungod kay dunay daghan nga mga kaigsuonan nga nag-accompany nato.
sa pangagibiyaan nato sila, pero nato sila sakyanan nga nagahulat human nga matabok to nila ang mao nga tulay mga kaigsuonan. So pauli na ta karon sa Kalinan, pero sa dili pa gyud ta mo lahos dito, dunay request gikan sa mga kaigsuonan kung pwede bang maka-attend ko sa ilang special meeting nga paghimuon, meeting taliwala sa mga batan-on, tungod kay doon ay pipila usab ka mga importante nga concern nga gusto nila na ang presensya nato, no, para usab sa kalambuan sa mao nga distrito. By the way, nga to di ay nga Sabbath School Director si Pastor Jasper Love Panunsyo nga mausab ang nagapangulo sa mga naga-trail nga mga kaigsuonan nato no, missionary activities na naming gihisgutan nga plano usab nga sa sunod nga mga panahon tingali magkauban ni makasaka siya sa usa sa mga area nga atong ginatuan, and hopefully makadala usab sila og mga gifts no para sa communities nga himuan nato og missionary outreach program. Oops. By the way, kining biyahe mga kaigsuonan, Sabado kini sa hapon, gihimo ni nato human gyud sa culmination sa revival meeting nga gihimo nato dito sa Sitio Kahusayan usab sa Kalinan A. So human sa paniudto, ako sang gibiyaan ang atong mga kaigsuonan dito tungod sa request sa baptism. Nga salamat po nga ilang gisabot ang sitwasyon. Bisan momentarily wala sa ta nakahimo sa pag-attend sa ilang AY program nga gihimo uban sa mga bag-o pagyud na bautismohan. Pero nagatuo mi nga ang presensya usab sa atong mga church leaders and district officers sa Kalinan A is also enough, no, nga makahatag kanila og dugang pagpalikon sa pagpangalagad, labi na usab kay ang atong mga teachers gikan sa Kalinan Lam Adventist Academy nakig-uban usab. Bot na akong i-recognize sila ni Ma'am Feng nga naghatag og permission ng atong mga teachers makagawas gikan sa perimeter sa school aron nga maka-supervise usab o maka-extend sa ilang duties, ministerial duties ngadto sa uban nga nanghinahanglan. So naa nami diri sa crossing Panipasan mga kaigsuonan. So atong ipadayon ang atong biyahe, pababa nami going sa Marilog tungod kay ang dalan manggod, although part siya sa Kalinan B District ang simbahan o sitio nga atong gibautismuhan, pero ang dalan o ang pinakasayon nga dalan nga pwede nato mato ang maong dapit kinalan moagi sa ta diri sa area sa Marilog. Kay kung dito ta moagi sa area sa Bantol, partigyong lisura mga kaigsuonan ang maong dalan. So nituyok ta gamay, pero mao ni siya ang paspas nga pamaagi pinaagi sa sakyanan nga maabot nato ang mao nga area. Okay. So naarata karon dinhi sa Lumundao. Alang sa mga kaigsuonan dinhing dapit nagapuyo ang district pastor sa Marilog A, si Pastor Robin Palmes. Mao ni ang lugar nga iyang gipili kung asa niya ipahimutan ang iyang pastoral quarter. So unahan lang ani gamay, makaagi kita og usa ka checkpoint. No, mao ni siya ang checkpoint diri banda sa Marilog. Okay.
time check 4:30 na o 5 na. Yan, naanata din sa iglesia sa San Miguel, muhapit sa takadali mga kaigsuonan. Tungkol kaysa akong gi-mention na ganina, doon ay request sa atong presence nga mutambong usab sa ilang nga meeting. So medyo sudlonon gamay ang simbahan diri sa San Miguel Seventh-day Adventist Church. Pero nailahi nga dalan po sa pikas, no, na pwede nato magian. So mao kini ang ilang nindot nga simbahan. So pag ulang gyud na human ang meeting mga kaigsuonan, pauli na ta karon gikan sa nagabin-a na gyud ta, no, tungod kay taas-taas nga diskusyon ang gihimo. Pero pasalamat ta tungod kay nahimong successful ang maong meeting nga atong gipahigayon kauban sa tanan nga mga batanon, and of course nausab ang ilang nga district leader aron sa pipila usab ka mga programa nga ilang gipahaluna sa mga dapit. So welcome to Kalinan, gabi na. Pero at least job well done, very productive Sabbath for me. Morning dito ta sa Kahusayan, nag-culminates o nag-end sa atong revival meeting. Afternoon, after lunch dito dayon ta sa baptism. I-enjoy usab nato ang company sa atong mga kaigsuonan sa Kalinan. So daghang salamat, praise the Lord, tungod sa kalampusan ni ining adlaw. Bisan tinuod nga medyo kapoy, pero worth it siya mga kaigsuonan. At sa apartment kung asa kita nagpuyo, and thank you Lord for the safe travel. So daghang salamat mga kaigsuonan sa inyong papakiguban o sa inyong mga pagampo kanunay hantod na usab sa sunod nga mga panahon. Ipadayon nato ang pagsibya sa mensahe sa paglaom.